amo. Para makakaon sa taong tagay na nga sukan oy. Sige nang tagmanok ani. Unsa mo tao guys? Makontento ka di oy, guys, sig pamili. May na lang gani, doon na tayo makaon. Unsa man ka? Makontento ka unsay naa na to? Kalamian ang manok. Unsa may gusto nimo katong itlog nga baliboon? Tawa man ka. Doon na itlog nga balibon. Ing nanon doon ay ulo. Nga way balibo sama sa imong upaw sino kayo? Nag-joke ka? Kana ding itlog magabi di ay. Naunsa biya taon kay piki na. Paborito mo kay na nimo. Kana inig sup-sup nimo nga maski way duga imo yung pugsod. Api hantod maapil ng ulo. Unsa biya kay paborito na nimo, yabag ka. Sabade ay, puro lang ka binuang. Bastos. Uy, sabay nakabastos na. Tapulan, tapulan. Ikaw ba? Ikaw, tapulan. Ikaw no, bulbulon kay kaguto. Kasi bulbulon, kasi bulbulon. Ay, bulbulon. Pasabot ako ba, balibon kay kaguto. Kanang balot wanay balibo. Wow! Balot akong buot pasabot na. Ang balot, doon ay balibo. Yan na sa ulo. Sumain, nagsup-sup ni mo. Oh, pugang. Pagkita nagtrabaho dito eh, nakaya ni mo eh. Sabay, sige ka bastos niya. Pagtuon mo na ako, gahubo ko dire. Ay mo yung bastos ko. Tingko niya. Nakarelate ka no. Kasi relate oy. Relate po eh. Gusto ko na, paborito biya kayo na mo. Unyag mangangan ka. Dayo nagsuliro mo ta. Kaya mahigot ka, one more. Saba ay. Unya, grabe naman kayo ka basta maganahan kay mangupot yung kapag bayo, masapad na lang ta. Di ay, liki. Liki ng mata ni mo eh. Lagot ang mata na Ito ta sa akin. Aba ay. Ginagot, sa Nagbago bagay. dito, pangita itong trabaho. Para makarelate na po. Tara, gusto mo. Sige na ba, kailan may... Pusok-pusok, itlog na. Yatak. Basta may gusto mo ka ng itlog na yung hotdog? Dili. Basta mo kay? Only egg. Uli. Tara. Maray? Yeah! Pakanaan ta na manok diha. Pambutangin na iyang kuan og tubig. May tubig na. Nangabugaon. Ayaw ko ana ba? Magpakaon mo mo ana. Ano mo na ana. Butangan mo ana. Nakusap pa ni butangi og tubig para ano kay saong naa tay bisita dire. Abutos lang gani og siboy. Napatos magbin nga mo sa lindron na batos manok. Atay kahatag nila kay kusog ba to kayo mukha og manok, wa toy pili. Gaya sa tong panyo. Kanina. Oy! Alina ganina ko naghuwat nimo kay magsabong ta. Dong kukoy. Dong kukoy. Oy, ali. Kaya ko nimo. Ganina ko naghuwat nimo magtaro. Ari. Ato kan ato mong manok ito. Wala ni sikat. Sus, dugaya nimo ganina akong pinaabot ani, dugay wa na sabong ni manukan. Pagay taga sabong, imo na nang gigulgol. Lay, di man ako ni gugulong gud ini pag birthday sa akong bata pohon. Ari ato ni sabong gabi. Panadali, kuan, buwang. Ay ni kay mga dagko ni ato manok. Dagko kay niglagupo. Tanga talig buwang. Ayaw lang. Lab. Boxing man boxing. Boxing ato gani ay pa. Wala ta gani bayo. Ama tuan. Ato ni Papayas. Kon sa mi na papayas ana. Nay butig. Eh. Sige! Sige! Dali lang nag-green up. Sige!
Sige! Sige! Kana! Sige! Sige pa! Sige! Ayaw palapig! Kana! Sige, gyud bunal! Sige! Kana! Sorry ha! Sige, gyud! Nakasampion na! Kana, gyud! Kana! Nakasampion na niya! Nakasampion is patayan! Sige! Kana pa! Patayan ka ni! Kana! Sige, ikaw palapig! Patayan! Pakyag yun! Sige! Sige! Sige ka kapahagdan! Dangon tani! Dangon tani! Dangon! Anong dangon man? Sige kapahagdan nga! Patayan ta! Nga ka nung dangon! O, nga hiri ko yung kuwan! Ang saman! Nga, hapit na na! Saman! Amo to! Sige sa man magpatayan! Kita magsapong? Ha? Sara! Sara! Papil mo ka! Tapang mo doon! Ha? Tapang mo! Okay! Sama ka! Ayaw pasya! Ayaw pasya! Why surrender? Ato din amigo! I'm surrender. Masumay ko nino ulit! A few moments later. Ko ba? Kaon ka niya buangab. Ano gol? Anong manham ko nimo? Ang gawa ka, ikaw piltir ba nimo panaod buanga ka? Nga akong chicharon, nga nung sigag panabi nga buhay lami. Panit iro. Huwag ka kibaw sa kong chicharon ka, lami ana. May pagkatimpla mo, first class nga, timpla sa mga sinaga. Nga, sige ka panabi ito ay. Huwag mo na nabi. Huwag mo nabi. Lami kayo mo litson. Litson? Sa litson? Chicharon, buanga ka. Ay, sige. Ay, abi mo naman ka ni litson. Litson nga man ka. Chicharon, dili litson. So, ikaw pilti ka na. Gauto ni mo ako produkto, no? Sa mga gusto ni mo, do? Ayaw lagi. Ay lang dool. Ay lang dool. Like kanti ka. Ayaw, basta relax. Ikaw napay imong kabuang. Relax lang. Napay imong Ay, kabuang. heart mo. Ha? Giunsa pa nimo akong uyab do? Ha? Naay ni sulti na ko nagagbay mo do isbringhoy mo. Ha? Lupigon ko nimo maayo do. Ha? Ang tanan lang imo na lang tanan. Ang pag-agbay siya ha. Ha? Igagaw to na ako. Igagaw. Oo. Igagaw na imo. Oo, igagaw mi. Okay. Di pa na mong nadawat mo do. Sagpa pa na. Sunod. Basta kita mo nga magkuy-kuyog yaponob. Tagbaw kag pinunit sa ori mo. Putla lagi ka. Ko nang ilog si mong uyab god. Katay mong uyab ko imong kung kuan akong kaibgan. Nga ang naong ato nga mura mo tuwag naog bambira. Yang ngipon na to mura og kuan, mura og kudkuran. Napay lubot ato nga murag lubot sungaan. Ikaw da pirti na rin yung kakisulto na ako, no? Sama ka? Isog na kay ka dong? Ikaw ha? Namuso gina ka? Nganong naingon man ka, kuan, ang lubot niya, murag lubot sungaan. Ha? Kita gina ka? Sa, nali ka niya? Wala mo ko namusogod. Sige na sig pakigol-pakigol. Ya mura bagya ngayan, nga perti bang laguman yang kunot. Oh, kunot ay! Oh, ngakag. Kay! Kay! Manok gihapon? Wa ka pulig sinuwa ana. Madugay mangitlog jud ko ani. Manok imong tanawan eh. Itlog na. Sa maka unsay gusto nimo baboy? Nawa may namaligya diri. Unsa pakawaton ta nimo dito sa Kintulimbo? Unsa biya taon ko eh? Kayo na lang ani. Nakaitlog. O nasa ko itlog. Di buhong ta sa itlog. Biya taon ko eh. Imo may nungog pakawaton. Unyag masakpan ko. Mapriso ko. Patay ko. Yabag ka. O kung mamatay ilisan. Kadaghan na sa bitabi. Gwapo pa. May pamanarbaho. Kugihan pa. May pampagag-asawa. Pangga-pangga. Daong biya nimo. Sige kang putak-putak din ha. Mura kag manok ng itlog. Sige lang putak. Ano man eh? Wala di mo luto ha? Unsa man ni? Sino unsa? Ikay galuto ana. Ano buhi man na? Was siguro na ni mo luto dito. Iapil na ni mga itlog. Natarong jud ka nagluto na ko ay ano man ang namne piso. Kabadya oy. Ya lami. Kami man pod. Nga, nagot na kay kunin mo ha. Biyang anti ka. Pagpuyog pag inusara. Murag swerte ni. So, pagdalig dako so ha. Kay manari ta.
Di ba ka ni maong ihatag ni San Pedro, no? Day! Murag madataw na taan ni Day! Gitahasa na ni manok ni San Pedro, naara ni Day! Sabar ya. Sige lang ka pangandi og dato. Nyo may buhat. Uy! Nabayara ka? Ato pa nang niyaging si Manag ihiya ni! Mura na nagbahal! Paim na itong mga manok dito sa may tubig oh. Anto dito. Manok ka ni. Oh, Inom tubig parang iskay mo. oh. Kakaon na nila. Sige. Ano parang natay daghan ko ano, parang mo daghan nagpangitlog. Lami arabaling manok ang Bisaya. Anak kan iupon ani parang kuan. Dali ra kayo sila mangitlog, alang maggagmayon ni mo pagkaon, nya hinay og pangitlog. Sige, Sa may ato ihatod sa atong suki og ato paboruto pa ayo ang manok. Oh. Tapa dito katong. Awa tong mga manok oh. Lagi. Ingit-ngit mo kayo. Ano gibukit? Ang kuan na lang na diha, napay ang katong itlog sa buka dito, dal ato dali. Sa ato to mahatod ilang lusi og lang inday. Birthday ka ba kung inday mamilin? Oo, sige. Okay. Ano? Kani sa sod. Na sa sod. Kani sa sod, kani mga puti, alang-alang di nimo ni pakanon. Ano magian na Hmm. Ikaw ba nahalap ka? Kadugay na nimo si pakaog manok, di gyapon ka kadumdug asay agyanan. Mangutana pa man kanako nga ikaw may sigig. Law ka ni manok nako. Ang bangag ko ibawaan mo. Ay, sada diha ay mo, timang pagyud ka. Bangag sikagan. Kaupaw na mo, timang ka butangin na diha. Sige kag Bangag sikagan. ay na bagyaw-yaw. Daghang kag yaw-yaw ug kuan ayo trabaho. Oy, kamo mangita mo trabaho, kay kamador kayo mo. Ug way trabaho, kay klamo lang gyapon. May man mo ani ba, terminito na yun ay. Ah, sige kay ako din sik ako ng mga manok kay sakto ba na sila. Tanawa lang diha. Ay, sana ay manukan ay. Kusog ko lang mga on mong manukan ta. Go. Kay! Saan manukan niyo ay? Pataka lang pangiti, pangitlog! Manukan ka, pataka lang ka pangitlog! Kasi pagtuon niyo, manuka ka akong ulo, ugaran? Pataka lang ko na eh, pataka lang itlog! Adiha ay. Oo, wala akong ulo, ugaran! Tanga man gud kagod, tanga ka. Madugay mabuta ka. Awayon pa nimo na imong ang manok. Mato na kong ihaw! Bagay, mga kagbatang may buot agad dili. Ana pa ka kuanta. Magali ta. Ihaton ning itlog para makakuanta sa itong mga suki. Ay pagtanga-tanga kayo. Susiko nga sa akong manok, mabuta niyo na mata nimo, makabayad ko. A few moments later.
Kalma lang tiya ha. Ay mo saba. Sabaan na niyo oy. Hoy! Saba! Kimo man mo kasi sa ko. Tipi. Power ya! Nakalag pangiti! Dili di ko angay masuko! Kay matot pa ko nun nila ang iti ko no! Makapatupo sa buhok! Pasi pa na taon! A few moments later. Kana may ihato dito sa atong mga suki kay mangita ka ba to sa itlog? Si Kuan, Lucy ug si Inday. Joseph Binay. Oh. Mo na imong Ba? ihatod. Ya, Oh. paigo kanya nga isa ra man yung ka three atong way paigo. Ay, sus, Paigo kini. Nabay usa niya tre. Usa ra gyud na siya ayaw pagkapinig tre sa bagay. Sige lang gagyaw-yaw oh pamliti oh. Tapuan ning kwarta hagod. Dako kayo. Kagamay ana, mas dako pa man imong ulo ana hanggaw man dayon ning bataan eh. Sus Amaw ginoo gyud. ko. Sa pagkadako ana. Sige, salamat. Oh. Oh, panyong. Oh, sa mo na ni itlog mo. Dili. Kani imo ha. Ayaw na kay magkailis mo. Hanggawa. Ikaw ba? Ikaw gahi mo ha. Oh. Baduhan na oy sa. Ihatod na dito. Aw sa na kog kari ako. Kani mo ha. Kani panyong kay ano. Isuon na lang isuon na ubad. Ang akong manok diha gud ana mo pangawat gud. Nga ang itlog gamay na lang ang manok nagkagamay magag naay nakasudo kawatan sa mo ah. Ay kumpiyansa ato tuhan na ay. Wa siguro giunay ka ato. Nabiktima day ka anak day. Man pero naong landaan di kasaligan eh. Oh, suspek landaan. Pero di lang ta maghukom kay ngano makasala ta anak. Kung wa ka nakakita nga siya gyud may nagkuha, di na to sanginlan kay ngano ang balaod ra ba kung adto ka sa huwis, pangitaan na ba kag ebidensya nga nakakita gyud ka unya naa gyud kay ebidensya nga iduso diha parang pasakaan na sa kaso. Mao man ay husto. Kana kung bata. Dili ta magduda kay ngano ang kanang pagduda makabati na sa atong pagkatao, makakita tag-away ana ngilad kay na. Kun ko ta. Kani sa basta natin mahatag si Musuki okay na na gamay lang. Ah, okay, okay. Oh. Sunod ko hon. Kung mudaghan na itlog sa manok, kana. Nindot kay ta ana. Pahit ka daghan. Ugoy liwat man kana. Ano sa pagtuon mo nako? Sunay ko kay mo pa. Bye, nyo. Oh, samaan. Peace na ta ha. Yes, nga nang isda. Di na ta Anaong, sa mga pis. Di na ta maglalis kay ngano mga bunog ta ana. Mas maayo pa mamunog ta sa lain ubos atong bunogon. Ikaw masagod, ikaw may una-una. Imo kong ipaari, naro magsabong ta, ikaw makigsabong nung kanako. Sa ka oy. Hindi na ta mag-away, nya palitik ko anak taron. Unsay ana? Binuwa man dai mo ha. Oy. May pa. Ana ba? Dayon ana. Magsiyumay ta idig kahuman. Mangita tag siyumoy. Imo kong gipaguhan! Imo kong paguhan! Bayray na ko! Wala kay pus ka pagkatao. Mangilapot ka sa buhi sa uban. Buang ka. Bayari ko sa imong utang! Bayari ko sa imong utang! Biyaan ti ka. Way pus pagkabana, angay kay biyaan sa imong asawa. Siya. Aso agya ani. Ano man ito ni oy? Mabayana ni. Mamili mag-abnoy.
Wala niya katipasos, puris di mayo. Ay, ano naman eh. Lala! Buntag naman gayron. Ay, lagi na sa akong damgo eh. Si Misyang silalat. Ano, nagkuyog man. Silalat. Ay, ano, makapil na kita akong damgo eh. Naarba ko nung ilain siyang kakuyog-kuyog. Basta akong asawa. Kalain na damgo eh. Siyang! Ay, salamat. Siyang! Laing na sa ramdam ko eh. Abi na ko gitagit ka sa uwak. Ay, Siyang! Hindi ko gusto madagit ka sa uwak na. Lapit ka. Ano naman sa kunimo eh. Oo, gani. Nakuyawan lang ko. Dili magtiwas tagbugbog tanong. Kung ano punot, may pa, mukaon tag punot para mga tayong kaon ng manok. Eh, imong habas, wala ka nga. Ay, agong tahalan naman ako eh, kalami anak. Kung saan may gusto ni mo. Tahal man ako eh. Ano may gusto ni mo? Kato na pong itlog nga balhiboon. Oh. Pagkangilad sa akong damgo, silala ko ang akong asawa, nakita na ko. Nailaing ka po yun. Go! Asa? Asam itong tubig, be? Asa itong tubig, san? Kaya itong tubig. Sobra balik kadugan ko na rin balik. Adi, huwag sa tabali. Huwag sa. Mura iya dila ba? Murag na murag Tanging laway. pagilin ba? Murag. Butang yung laway gamay. Ay, Smile. Tigda ka ni pre ha. Tigda. Terus asetan mo na ha. Bangun kali pe. Katagak mo kuno mo. Di, bangun. Murakan kuha ka niya. Hi guys. Lingi sad mo eh. Ano ka pre? Ano ka pre? Ay, sa ko ay. Ano ba? Hey, Mr. Lee. Ingat. Oh, ini ya.